Sudlon din ako ng tindahan ni Ate Ashley ron. Kay naglagot ko ana ni Ate Ashley, dalo kaayo ako ra ipimenti na pasanginlan. Sulod ko siyang tindahan, akong pangauno na iyang mga makaon. Total iya man kong gipasanginlan, nakawatan ko, ako na lang tinudon. Sudlon ako ng balay niya. Ay, salamat. Nakatulog lagi akong bata. Tagtilaw sa ko kadali. Ibi kay murag laban akong ulo. Nani? Ate Ashley, pero natulog. Kini. Naghanag makaon. Uy, maglibog mong konsay akong kaunon, ani. Asa ka kumuunag kaon, ha? Dili lang siguro ni daghan kayo. Ang makagugep. Kay sudan siya Ashley, oh. Dili pikas. Wow! Kwaon ko na ron. Manikon ko na. Kaon sa ko makaon sa gigutom ko. Kwaon ko ni happy. Kwaon ni. Ako diri walay tao. Ako diri. Ito sa kulit kaon. Tao. Murag naa may duroy tao sa tindahan at tuon. Uy, tao. Uy, ano na may sagbot dali? Uy, hala, apay lagi ng tindahan niya. Sirado mo ni gani, ha? Agay! Hala, murag lagi ni sulod ang tindahan ba? Wala din sa kita dako diri. Tanan. Banguha pa ko usab ron. Mugawas na ko kay naa sa tindahan. Ayay! Ate Ayaw na Ashley. ta. Ikaw rin nanguha diri sa tindahan, no? Ate Ashley, naa may tao gani asa diri sa tindahan, ako manggigukod. Gukod. Ay naku, liba, kabalo ko, ikaw gyud hilabtan no? Tanawa ni kaon pa mga ikag makaon way laing hilabtanon diri. Ikaw ra gyud. Wala, Saktan na ta ka. Naa may tao diri ganiha, ako Si man tao? manggigukod. Tao gigukod. May tao diri kaniya. Ako ra dito ko sa gawas natulog ko. Samtang natulog ko naginahinay di kag kamang aning tindahan diri ko. Bataa ka wa kay natasan ha. Sige na gud Ate Ashley, dili naman ako usbon.